Pilipinas to pinangga nga mayor. Okay, our scripture for today is found in the book of 1 John chapter 1 verse 9. Nagaingon mga kaigsunan, if we confess our sins, He is faithful and just to forgive our sins and to cleanse us from all our unrighteousness. This morning, magsulti ako kanina sa tungtukan mo, sunod ka mo kanako. Panunumpa sa namumuo sa bandila. Panunumpa sa nasudnong bandila. Ako, Pilipino, kinasingkasing manumpa sa bandila sa Pilipinas. Nga timaan sa nasud, nga adunay dungog, hustisya o kagawasan. Nga gipalihok sa kitilingban, nga Diyos nun, kinaiyahanon, tawhanon, ug nasudnon. Ako mamumuo sa kagamhanan. Akong kaapuhan ang mga lagad nga matinud-anon og malinawon. Tungod niini, sayo ako mosulod sa trabaho. Og kon kinahanglan, dungagan ko ang akong trabaho dungagan ko ang mga oras sa trabaho. Mualagad ako nga matinahuron og sa walay paglangan. Akong ampingan ang mga gamit o kaptangan sa kagamhanan. Himuon kong makiangayon o makatarunganon ang akong pag-abi-abi sa tanang muduol sa among buhatan. Musulti ako bahin sa kahiwian o supak sa balaod o mga abuso. Dili ako mudawat sa suhol o kwarta. Dili ko gamiton ang akong katungdanan para sa kaugalingon na akong kaayuhan. Maningkamot ako nga madungagan ang akong kahibalo. Ug buhaton ko taman sa akong mahimo. Aron ang gintang sa pagserbisyo sa lungsod sa Tagoloan, padayon nga mapalambo. Tungod kay mamumuo ako sa kagamhanan, akong kaakuhan ang tinuoray nga pag-alagad sa katawhan. Ako og akong kauban nga mamumuo. Kinahanglan nga magalantaw sa malambuon ug malinawon nga nasod sa Pilipinas. Og atubangon kanatong tanan kinasingkasing akong musaad niining tanan. Pataas balik sa tungtong kamot ug sunod kamo kanako alang sa panata sa bagong Pilipinas. Bilang Pilipino, buong pagmamalaki kong isa sa buhay ang bagong Pilipinas. Buhay sa aking dugo, ang lahing dakila, magiting at may dangal. Palaging dadalhin sa puso, isip at diwa, ang aking pagmamahal sa kultura at bayang sinilangan. Kaisa ng bawat mamamayan, iaalay ko ang aking talino at kasanayan sa pagpapaunlad ng aking bayan. Taglay ang galing na naayon sa mga pandaigdigang pamantayan. Magiging instrumento ako sa pagsulong ng kagalingan, karunungan at kapayapaan. Makikiisa at makikilahok ako
sa mga adhikain ng pamahalaan dahil ang kaunlaran ay hindi lamang responsibilidad ng iilan. Isusulong at pangangalagaan ko ang karangalan, kalayaan at interes ng aking bayang minamahal. Bilang Pilipino na may pagmamahal, pakialam at malasakit, hindi makasarili, kundi para sa mas nakararami. Tatahakin ko ang landas tungo sa isang bagong Pilipinas. Cute.
Just a small town girl living in a lonely world. She took the midnight train going anywhere. Meron ka supportive bilang parents, guys. Born and raised in South Detroit. Oh, Took the midnight train going anywhere. ka-cute. A singer in his
Pagkari sa Christian, pagkari. Ladies and gentlemen, center workers.